Mga residente sa Zone 8, Barangay Patag sa Cagayan de Oro City, gibahaan kagabi. Sayro nato ang dugang detalye nini sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara gawas sa tubig baha, problema sab sa mga residente ang bagang lapok nga dala sa maong baha. Ang gitudlong hinungdan, ang proyekto matud pa sa DPWH. Baha nga hangtod paa nga adunay dalang lapok. Ing-ana ang misugat kagabi sa mga residente sa Barangay Patag, Cagayan de Oro City nga epekto sa kusog nga ulan. Tungod sa kusog nga bulhog sa tubig baha kagabi, labing naapektuhan ang mga residente sa Zone 8 Extension Barangay Patag. Ang gitudlong hinungdan sa baha, ang proyekto sa DPWH. Sigun pa sa mga residente nga paspas misaka ang tubig ug misulod sa ilahang panimalay tungod sa mga basura nga nibara sa barrier nga gitukod sa DPWH. Usa lamang ang pamilyang Moreno sa labing naapektuhan sa baha. Gani, naabtan pa namo sila nga gaayo sa ilahang pultahan nga naguba. Na bungkag. Tungod sa anang barrier laging gitaod sa DPWH. Gisala daw nila ang basura. Pero wala nila huna-huna ang residente diri na lumos. Panawagan na namo nga ayuhon to na sa DPWH ng ilahang giguba diha nga. Ang saingan ani, kaning niya. Krek. Gumikan na ng ilang giali din ha. Yun sa kanila paghunahuna na dapat dito ta sa ubos na. Sumala pa sa DPWH Region 10 nga ang maong barrier ilahang gibutang aron magsilbi nga tabang aron paspas nga mahakot ang basura nga gatapok sa creek. Wala kuno sila magdahom nga daghan ang basura nga matapok sa maong barrier nga miresulta sa pagbaha. Kagabi ilang yun, syempre dili man to controlled nga mabsuki ang buhos sa ulan. So siguro katong mga basura nga sa uban pa nga parts na dugso dito, then nahulog na noon siya nga na-clog na noon, dili na noon makalahos ang tubig. Sara, pasalig sa DPWH nga ilang investigahan ang nahitabong insidente o ilaha sab matud pa aksyonan o lihukon ang maong insidente aron dili na kini masubli pa. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez.